Maglikon, magagihanan pa. Uy, maglakaw ra ko. Namba ko, bi. Nab na lagi. Oh, ikaw ra. Maglikon ka, Jukuan, guys. Magihanan. Hi guys, hapisan din ninyong tanan. Ako na po ni Zinverse. Welcome to our channel. Lingkod-lingkod po dari kay gawat-huwat ko ni ati. Kay nga na siya nga mungari kuno kay mamalit og mangga. Dana sa ati guys dia, ningabot na. Mapasay pagabot nilang duhan inday. Dadan ko ni jagkuan guys dia guys, pasalubong. Orange. Kanara jud kay. Ket-kiat. Igat-igat. Uguan. Alamang na bagoong dyan po kong gidadaan. Sila nagmangga kay manghuhamig manggaron. Padong na may manglakaw guys. Sabog mga iro. Naglakaw na may padong sa karsada kay lapok man. Nagmulubong ang tricycle. Pana naman sa atin mamalit ang mangga kay may mapasaan. Junjun may mapasaan. Junjun dito to ah. Kaya ramang lapo ka dani. Mura magtunaan. Dari ko kuan likod. Ningapit kami dari guys sa tiyahin ni ati kay mamantoy magubanamo kay mamantoy nakaila sana maligja og mangga. Ay iro. Sige lang. Kamusta naman kanay? Oh, naghihapon guys. Hi guys. Hello and hi. Welcome to my world. Sige yan guys, toras bayo wasi sa muuban. Nabilin ba sila dito? Nagmangga dito. Tiyahin ni ate guys. Kani si Nanay Roding. Igsoon sa mama ni Kuya Ili. Mamasura ko no sila guys, mga kuno sila basura. Malit ni Kuan. Malit ni Baktin. Malit silahan sa Kuan balod. Elementary school is a zone of faith. Sit. Pwede man kayo na naugigid ka? Yes, ano ba? Utang na. Ligid. Yaw mo kay ligid og kotse, ligid ra mag tricycle. Sa man mo na. Patong-patungon. I-design ba? Gipanglabay no na ako daghan kayo. Panglabay na ako bitaw. Turag para gayo na ah. Ano dream sa magkakapikap na to mo. Gusto pa. Ano? Sayang nga nangahagbong ra. Silpihan na we. Ang dagkas ka pa dyan mabura. Mga mangga nangahagbong ra. Pwede mamuwak. Wala man tayo plastic. Muna giya, para na magmangga, para na may mangga. Ay sa may katam na naman tayo juta. Ito sa inyong buhol, kung yuta nyo, ito tamnan ninyo. Ito bata pa mo, magtanong na mo dito, rin kategorya nyo na yung mangga. 10 years man siguro ang kwan sa mangga, 5 years. 5 years ah. Oh, tanaw ba 5 years ba oh. Muli makagbuhol. Sugod na kagpananom bro, nagbalik ni 5 years na kay nani, banga ani mo. Nalingaw sa ko pamunit sa. Tingnan na guys. Ay, pwede nagdala mong plastic. Agalaging plastic na bilin. Tricycle sa amin na ito. Pawin tayo plastic. Pangay plastic dito ko.
Nga yung ating plastic pa. Doy laman tan guys, way kapalit na mulot lang siya guys oh. Sayang ni. Sayang ni, sayang ni. Sayang di Kani pa libre. So, unsa man na? Oh. Problema kay wa tay butangan. Bitaw. Kaysa ato pa ning paliton. Tapos oh. Asa? Tro. Ngita mo mga Daga na ra bagon na. Wala may butang, wala may butin. Audio ko guys, so pamunit sa mangga nga daghan kajong nangatagak. Ang lami mga hinog ra ba? Sayang ba? Daghan ang problema kay wa koy butang ang silupin, kay ang silupin tos tricycle na bilin. Kay sayang magipang bilin daghan ra ba dag. Pero mga hinog na ni siya. Lami ra ba ni isuwa? Kay sahay magsuwa kog mangga. Lami ba ng mangga isuwa nay? Kay bitaw, guys, sagahang napuwakan to daghan na. Wala mong ko'y butangan. Nalingaw kong pamunit sa mga mangga nga hinog, aron daghanan ng hagdang. Nasati guys, nisaka na. Harga dyan kawakwak. Lami si tanawo ning buwaka. Murag kuwan, Christmas tree. Sige, patong diha kay nakaiyat ka jo. Agi dan na bagabok na. Ansa ginag tungtong ni budak mahagbuk na. Tusok jud nimong tuk danang narabi dagang lansang te. Kasaka jud wakwak karag jud ka. Iyat ka jo. Abisa ko dibe. nangawat siya kapayas guys oh. Natagak magudni natagak ko no lola. Maliwanag ka. Natagak Naday kapayas sa matagak. Natagak ni dito sa punuan guys, da kay sayang man. Sayang. Gilongi na klaro kayo. Wala man ang punggay oh. Kawatan. Wala man ang punggay oh, patay na gid ang punggay. Yung patay. Wa. Imo nang gituyog pisliter hindi na mo kuha nila. Ini po punggay nagaisa pa. Gisa. Wa na siya gaisa o daan na siya o. Nagunsa mo na siya. Ano ebidensya. Ano ko pa sa lilig ng awat. Nangatog kapayas. Kaya napupo na ni dito sa guys, punuan sayang o. Di dadun ba? Dadako ra ba ka dyan ha? Ano nga sarahon? Nawin namato lagi. Sila sa ito anak. Nawin namato lagi. Balik kami guys, kaya alas 12 naman nila, wa pa nang magpanaka. Lubik, yan tapong dadun. Tiya. Si Junjun may nangawat dani, ako na may dyan pagitbit. Ay kung pasingin dito. Ha? Mga sanil. Sa kabo ka pa Sanil jas. ka. Ang daka manggod sayang. May mga baka dito to ah. Dagkang baka. Grabe daghang ladya, sig mahugan ta. Para naman gadyang katasa, so pumanang man og panaka. Diya kanit ra naman suwa. Turta nga hipon man ano. Gidadaan kong hatig ka ng bagoong na alamang. Nandiyan na malitlig ka ng halang-halang na manok o karing kuan kuno ni siya ka ng tahong o sinabaw na baka. Pangalan sa mi guys, paniud to, diyan makita-kita ra naman ta inja. Hi guys, sumanamig paniud to, inja. Mabalik mi dito sa mga giadtuan giniha kay hukaman ko nang humagsaka. Jaban na namo sa ati kay luoy man wa may mag-alalay. Dugat ra ba nang duha ra ba kasako tong ijahang gipasaka. Lay lagi puro magbuwak sa gumamila guys na gabitay ra siya, mura siya buwak og santan. Nag-ihap na sila, hapit na puno ag sako.
saka guys sa ibabaw. Mo na tag-adjust kuan guys, mangga. Oh, gay messenger libre naman sa kuan. Pana ko. Nanigas ko ako. Naman signal diri ang gobi guys. Wala Lima. Isulo. Dollar na. 1, 2, 3. Di ba nagbalay na nakapila? 1, 5, 50. Aghan pagpakapin. Ya kana ra gid ka og maabalasit mga hamag pamaho rin na mo dire. Para na masayo ba ka? Asa ni iyang number usog na bi? Iyang number na ko asa lang. Kay mo ako mo chat ko nimo ba? Ang mo chat. Mutik. Pwede naman mo chat. Dili mo text. Pwede naman ka mo chat. May daka ra bang Florligaspi ana mo ba? Dai imo kang giwan ng Florligaspi dai. Kaya to lagi. Pwede ra bumutawag sa Ikat likod. mga na. Si mangga, wala ni nagmangga. Mana ko kay mo mangga ni sa muay. Yung palalain day nga Florligaspi. Game chatan. Panawag na ko. Kuan ko. Basta kasi kuan ka, yan na ba? Dili oy. Kito nag seller ko nukoy ko dili oy. Raw na pa naman na bili ka na ako sa usain. Na sa Cebu. Katong isa ti dito. Yapin na to ni hatong ipamalitan kay nangaon dito. Kani dayo. Sigahan kani. Dali na. Takat mo Ako na be. Pumusdan. Kanali dyan. 263. Ilan dosin to? Dagan mo. 263 kabuok. 26. Yan ang babar ka so. Bang, dalag dam truck. Pagpunta kayo sa mo. Kayo ka na og dagan mga litron og murot ka. Balik na po dugma. Ikaw mo sa kagma do. Di dumako. Di mahubog. Oo. Kung ka buntag sa kagabi matulog man ka. Karang gabi no. Di ko. Kasugod na og kanang pangon. Kamo na nakasugod. Ito na dyan nagsakay sa kwan guys. Tricycle. Ano po siya pili? Barato ram ni Bordo. Kasaan? Salamin pi, mabuak di ako salamin. Uy, nakakaog ba? Hindi na gumo. Sige, hindi ko na pagkarong gabi. Maglakaw ra ko kay. Aglikon magagihanan pa oy maglakaw ra ko. Na, Mamba ko bi. na lagi. Ikaw ra. Aglikon ka jukuan guys. Agianan. Hinay-hinay ra kong lakaw kay. Maglik mo kumo sakay kay agyanan na ramang ka lubak-lubak. Sila sa ati, tora sila sa ati ning agis pikas. Hindi man pwedeng manakay na ning tricycle kay ramang ka. Aglikon agkuan, agihanan agmanggaram mo ang gisigurong sakay. Isa ka sa akong tunga ni manggaha. Ni ate, kung man sila ni ate ning lagbas. Ano na di ay. La, Bati ako sa ano. Ganaw na para tanga. Wala ay akong gisag ni pabaklay oy. ba mo ko ning sakay kinahaglo ko sa gianan. Ari sa amin ay. Salamat. Nay. Kay dagka buka pero dagka. Salamat. Ay, Pwede may waka pang vlog. bye. Balik ramita. Sila guys, amarang ipasakay sa bus. Guys, na nami sabay guys, nakauli na medya sila ni ate tuwa na pud, nakauli na pud sila.
So guys, mara to ang vlog karong adlaw. Dagan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Unsa God bless ninyong tanan. Makita-kita na puta sa sunod na vlog. Bye-bye.